Should've known your mind was calling. Girl, let me provide your needs. Freaky girl under the sheets. But your love when things start slowing down. I know you got me, baby. La Cochera, no? Ngayong hapon sa inyong tanan. So nalapod ko diri ka baklay diri sa naawan Miss Or. So karon ikan pa makbid ko sa lakaw. Nagkahinay okay ang akong life. Recover na ko sa mga panghitabo at the same time sa karong panahon na niya nagbaklay ko ay tuo di ay no. Daghang kay salamat kay sa nagtabang sa ko lagi na sa food sa Mambilen. Ako gid ko pasalamat sa ilang blessing nagihaguan sa ilang bana gitagaan pud ko, pero ang Ginoo na gid ang hibalo. Salamat po sa mga naghatag og mga blessing po sa ginagmay po, labi na sa RHU na awan. So itagaan ko nilang Ma'am Jane o ni Ma'am halos gyud grabe ka supported og gitagaan po ko nilang tambal no. Para sa akong maintenance. Daghang gid kayong salamat, walang puas na gapasalamat jud ko kay tungod sa ilaha siguro wala na jud ko karon no. Kay mga maayo gid mga tao na akong gipangduulan, wala pod ko nila gipasagdan. Haslo nung karon ni ako diri sa sementeryo nagbaklay no, ulan pag yun. So baklay lang ko kay bantay pamilya karon. So as of now nangita pa kong balay no karon, same time na ako karon sa cemetery. Okay man kay adlaw man karon, walay angay na ikahadlok, walay angay na ikano kay peaceful man ang cemetery. Nahanglan gid nato na mag silong kay murag di gid maayo na gaulan silong sa ta. Ay Ginoo ko, di sa ta silong. So karon na ako diri sementeryo pasilong sa kay gaulan mga La Cochera. Upaulin ako karon sa punta kay nianhi ko sa naawan RHO kay ga-apply na pud kog trabaho sa kalisad karon. Pero ako gid kog pasalamat na gihatag na grasya sa amin no, sa mga blessing nila kay nakadawat pud kog blessing tungod sa ilaha. Ginoo na gid ang mahibalo sa inyo ha, kay wala man gid ko ikahatag na sa inyo ha. Although sa karon kalisod ko wala ko'y bugas, pero nagyapon magpariban kaya ra gihapon, pero thanks God gihapon na natabangan ko no sa mga tao na nagtabang sa kuha. So karon mapauli ko karon at the same time duas ako sa akong mama kadali kay maragid na akong mama na permi na ko na anuhan. Karon diri ko nagpasilong kay ulan man, wala man ko'y maano kanata medyo okay na, di na kaya yung So karon guys, nanapod ko sa dalan, nawala na po ang ulan no, kanay ulan sementeryo ta karon. Anyway, kita mga agi okay. I don't know kung napay agianan diya sa babaw, wala naman siguro kay dugay nagikumpa na wala na nila kaagi diri.
Pero okay ra baya among cemetery diri dili hadlo kay ano man. Ay nako. Kanindot ba? Sa una pag wala ko'y lingaw kani ko diri sa cemetery diri ko mag ano kang mama mag istorya ni kay mamang ko'y lain na mapangayo ag ka istorya agay hindi mo ko galang tawgod sa ibabaw. Muna siya ang ano sa kumama ka na sa kong papa. Ta ulan man lingkod ako nakadalag kandila kaya kaayo. So guys no, thank you good guys sa inyo ha. O salamat kaayo sa inyong pag-support sa ko ang Facebook. Labi nga katong mga tao na ano sakto gid pobre man ko wala ko ipakita sa inyo na ano kanang hanga ko. Wala ko ipakita sa inyo na ikabaylo kay tungod na pobre gid in taon ko. And then nagpasalamat pud ko na nagisulod sa ako ang account sa akong FB. Thank you so much kay tungod po sa inyo ha tako kay inyong support sa ko o tama na lang diri guys no kay ako next time ulit bye bye.